Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa dihang nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingnan niya si Natan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro, apan anaa ta ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Natan kang David, lakaw buhata ang imong gitinguha kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabi-una gisultihan si Natan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Sukad sa panon nga nagtudlo ako og mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, daygon nato ang Dios, makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gililong sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta o gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babaye. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya.